Oy. Patay dia tawag ako dire kay karon ang kuana ni nga purok ni. Oh. Para mo daghan ni atong membro dire. Mingaw man kaayo mo kay kayo gaagi-agi dire. Na to nag-booking kani nga mo adto daw dire magpamembro aning purok kani. Karon tomato. Tawag ako dire na mo abot ha. Oh. Ingna nga bawal magpamembro og white talent. Oh. Ha? Okay bala dire ah. Ingna bawal mo membro og white talent. Kinahanglan na talent. Oh. Kaya natay organisasyon nga himuon aning purukan ni para mulaganap sa kung ano man kasalukuyan na magagawa natin sa buhay. Sige. Sige, okay bala dire. Ako ra ko may mabot yang magpamembro. Oh. Tao des purok no. Unsa kay requirements aning puruka no? O baka ning puruka no? Purok Sampaguita man daw, purok 1. Sampaguita purok 1 sitio. Mao gyud ay. Magpamimbro ko aning puruka ni kay kinahanglan gyud ko magpamimbro aning puruka ni kay kinahanglan ko purok clearance di ta kakuha ni kay wa tay kuan. Purok nga kuan di apila. Kuan sa ko dito eh. Oy, Boss, may Ano ka? utab ya. Mo ni kuan purok Sampaguita. adili ko ni purok daisy ni siya. Purok Daisy. Oh. Nagkuan ba mo dire? Nag-hiring ba mo? Kuan ba kanang magpamembro ko aning purok ninyo kay kuan? Lisod kayo ning watay purok clearance ba mag libog tag-asa ta mo kuha aning natay pila pa sa barangay. Pwede magpamembro dire? Membro boss? Away problema boss. Oy. Unya boss, naman kay talent boss. Pakita ra tas talent niyo boss kay bawal man ko dire mo sulod og purok ay sa mong purok nga ugay talent. Talent? Naman ko'y talent pero para asa man ang talent? Boss, para kuan mo sa mong kuan good boss sa organization na mo ba kay mo man gud gikuan sa mong leader dire. Talent lang? Lakoy talent pero dili mahap. Lakoy talent pero di kong pakita nimo sa imo akong presidente. Kay kuan magkadire bodyguard man kadire. Pwede makalahos? Pila ka talent? Daghan? Pulo? Pila? Sa akong nakuanan, gingon sa akong presidente. Kung talent pwede na ka mamembro boss. So ni, dire na ko? Sa tre boss. Ano ang gyud Okay, alin rin. Sanitizer lang sa tabos. Sanitizer. Doon lang kamay kay. Dire na may kuan dire sa kuan CTS lang. Sige. Scan. Okay na? Ano to yung tang? Safety kan mong good. Purok Uno Daisy? Mo din ni Purok Uno Daisy. Pwede mo din, sir? Ay, dire. Ayun dire. Kuan. Gaya rin man mo din, sir. Kuan. Ayong mutag. Bayang mo ko. Actually sir, akong tuyo dire is kuan yun sir. Nagkinahanglan ko kuan sir, mamembro ko sa purok kay sa tinuod lang sir sa among barangay. Nagkuha unta kog purok clearance. Unya wa man ko'y membro nga purok sir. Unya akong nadungog nga naa day purok dire nga Daisy, purok 1, tinuod purok 1. Purok Ono Daisy. Purok 1 Daisy nga nag-hiring daw nangita og membro. Karon nakit-an man ako ning puroka sir. May gani pud kay na tao dire. Pwede ko magpamembro? Mo pa membro ka. Magpamembro ko? Ang among ginapangita dire nga membro. Kinahanglan na talent. Kay organisasyon man gud ni. Kinahanglan sa mga membro na ay mga talent kay every na ay event, na ay pista nami mahansak pa. When you talk about talent, daghang kog talent sir. So tulo ka talent ang quadri pwede na ka ma-membro. Unsa nga mga talent sir? Kaysa na kay talent. Naa daghan. Di maihap. Bakit ikaw talent? Tulo ra imong gikinahanglan. Tulo ra gikinahanglan. Daghan di kog talent. Sige. Na, bakit ikaw talent? Tulo ra jud akong gipangayo. Una nga ka talent mo pakita sa kuha. Kabalo man ka ka mo acting. Kapalo gumakin sir, may problema. Sige. Ako'y bahala. Ipakita sa kuha. Ipakita na? Karo na? Karon na. Karo! Ibalik mo sa akin siya na. Kung hindi, uubusin ko pamilya mo. Fernando po sir? Fernando po? Ha? Fernando po? Dire. Nay kulangan ko. Ha? Kulang yapon sir? Sunda tong kakardo nga mo paakit sa yang abil. Dala ko sir? Manggigil ka na manggigil. Karo! Ibalik mo sa akin siya na. Kung hindi, uubusin ko pamilya mo. Ang abil, ang dila. Ang dila, ulang. Ha? Asang dila ato. Ha? Katong ana sir. Sige, usap, take two. Dito sa po sir? Take two. Carlo! Ibalik mo sa akin si Alena! Kung hindi, uubusin ko pamilya mo! Sir, qualified na ba itong acting, sir? Okay na tong kardo ni mo. Okay Nakita na, sir. na kung kuan niya. Pwede na yung mamembro, sir! Dili pa. Pa naman, sir? Isa pa gani ka talent mong gipakita? Pila na ka?
Lima gani unta ni. Gitulo na lang nako. Unsay gusto mo? Limahon ko ni ron. Tuluan lang, sir. Ay lang kay kong pa. Lisod-lisod na, sir. Be, acting lang yapon be. Gusto ko makakita sa acting nimo. Na Fernando po Jr. Fernando po Junior, sir. Kanang action niya ha. Action yung tingog. Sige, bumunot ka! Nang makita natin ang hinahanap ko. Bunot! Taysa. Unsay sila na ko papunutong ko Pero dito. si Kwanto, sir. Ito yung acting ni Kwan, sir. Fernando po Junior, sir. Acting na dito. Wa pa man ko niingon. Ingo ka, sir. Kaya mo acting nga. Huwag kang gagalaw! Bala ka lang. Ayaw sa. Huwag kang gagalaw! Wa pa ko niingon ba? Ha? Okay na to, sir? Okay na? Duhan na to, sir. Dili, kana pong taas. Ayaw kong totoki ba? Kanang Mo naman tong Kwan na to, sir. Fernando po Junior man to, sir. sabi. PJ, ang probinsyano. Usap na, usap. Sa'yo, sir. Huwag kang gagalaw! Kung hindi, sasabog kang... Ay sa ba? Ay lagi kong totoki. Wala, may laking tutukan, sir. Ulang ba? Mag-ana-ana na. Mana na sa episode ba? Huwag kang gagalaw. Ha? Susunod mo kang Sige, sir. Ako yung Kwan, sir, ha? Ipakita na ko. Makita to yung ulo nga mag-yango. Sige. Ulang. Dali lang, ha? Sige. 1, 2, 3. Ipi, sir. Ipi. Go. Ipi, 1, 2, 3, sir. 1, 2, 3, go. Sige, bumunot ka. Bunot! Makita natin ang hinahanap mo. Kung hindi sa tondo, di ka nagsisimba. Dito sa amin, pasisimin tayong may bulak sa ilong. Okay na, sir? Good. Fernando po, Junior. Lapa, sir? Apa, lasa na ni. Binuang ka niya, sir. O, sina? Final na ni final. Di pa na ito final, sir? Kaduha pa to. Muna na to, sir. Oy, Kaduha pa to. Pakita akong kanta. saan ka kanta, sir? Adongga kong kanta ha. Nabingog na ko. Nindot. Sundukas Jobit Balibino. Jobit Balibino, sir? Jobit Uwa ko Balibino. Ha? AJ, sir, o? Ba Jobit? Jobit Balibino. Jobit gani. Pakita ako Jobit Balibino. Jobit Balibino, Isa sir? nun sa kantang Jobit Balibino. Alam kong di ako ang nasa Tay sabi. O ako niingon nga mag-ana-ana ka di. Sumaday ka. Tanaw sa audience ba? Audience, sir? Oh, Kung saan ka? Kanang live? ipili mo nga murag kag nasa asap. Ipila ko na sa kasap. So, what's up, guys? Kung bago ka lang sa aming channel, please, Na, ipil ba nga nagkanta ka sa asap? Ha? Live ba? Live. naka-live, sir. Nagtanaw ang mga kwan. Una-unaon mo sa TV, nigawas ka sa TV. Ligawas ko sa TV. Mukanta na yun, sir. Oh. Alam kong di ako ang nasa isip nyo. Isa na gud be. Anong ana-anaon na nimo ng mga Hindi tao? ka may mga concert, audience. Tarong nga ba? Tarong nga. Sarungan, sir? Tarong nga. Sayang na sayang talaga. Ano, Jis man ang Jobit man akong iyo. Jobit, cover to ni Jobit, sir. Sa ASAP, sir. Original ni Jobit. Original ni Jobit. Sayang na sayang talaga. Okay na, sir? Ama na na bigil. Lugog kay ka. Membro na ka. Membro na, sir? Membro na ka ning purokan. Pautanga ko kwan, sir, eh. 3 mil, sir. Naikuan, pondo niyo purok, sir. Uli dito bago ra ka nagpuron.